Kumaylo ka. Wala na dyan kay bugas di abas kay gamay ni mo diha. Wala na yun. Maayong adlaw mga katim tinabangay, mao kini si tatay taga Rojas, Zamboanga del Norte. Kani si tatay usa na siya kabuta, pero bisan man sa iya ang kahimtang, bisan dili siya makakita, pero ani agyapon siya naning kamot panimbasog para intawon siya mabuhi. Ang panginabuhi ni tatay, mamunot lang gid intawon siya og lubi. Ang iyang income isa ka adlaw, 50, usahay 20 og usahay wala gid intawon, og ang iyang income mao gid intawon ang ipalit niya og bugas. Og usahay og muadto siya sa layong dapit para mamunot, gayran pagid intawon siya sa iya ang pag-umangkon para makaabot niya ang maong lugar. Og dinhi lang gid intawon siya nagpuyo og matulog diri sa landahan. Og ako siyang naabtan, wala na gid intawon siya malungag. Manginaot ko nga makatabang diya kanimo tay.